So kini ato ang challenge karon mao na sa disiya ang Harina challenge pero pasa-pasa ni siya. Ha? Kamo team Tris Buakak. Paningkamot mo kay ang score sa mungis-bungis-ngis 2 na 2-0. Ha? Sige ma'am, pildi ma'am. Oh, pildi mo atong gahapon. Oh, paningkamot jud mo. Gigi ma'am. Ge kay ang premium karon sa padaghanay gyapon ni siya sod nga harina sa baso. Ang pinakadaghan na ay premium nga nagyapoy time limit. Pila man? 10 minutes. 10 minutes. Oh. Nya ang pinakadaghan nga harina nga nasud sa baso, premiuhan ako og 5,000 pesos. Oh, ha? Kali ha, boss, Tris Buakak. Okay, paningkamot jud mo. Okay, ready na? Team Tris Buakak. Ready. Team Mungis Bungis-ngis. Okay, ready? 1, 2, 3, start! Pilito tulig bako to ana dugay ka kandos. Hina nagliso. Hina nagliso ba? Hina kay mahulog. What ay? Ang naong ni Ernesto. Ang naong ni Ernesto. Kita sih. Wala man na nasod sa iyong baso. Naman na nasa na nasa na ang tanan ni Ernesto. Wala man na nasod sa iyong baso, Tris Buakak. Asa si Risto mamay kaunon. Ah. Lopek mo sa mungis-bungis-ngis oh, seryoso kayo. Kok kamayo. Giyotoy. Giyotoy na inyong bangke. Nagtawag-laway. Giyotoy kasi. Kok kamayo. Ay, kung barahaw. Tinaw kita. Gisaw niya si... Wala na siya Brian. Gisaw siya si...
Gisaw niya siya simod. Wala siya bra. Di layo pa. Ano ako mo? Ala na sa ilong tanan. Karabog kitang milong. Ang naong ni Ernesto. Oh. Dali. Lopeg mo sa bungis-bungis oh. Simpe mo. 2-0 na ra ba? Ang nga rin, namura ng basurahan. Kuya. Labas lang dyan, limog. Ala, natawahan niyo. Alam mo kayo nagto. Alam mo. Kaligo naman. Be, tanawan kasi yung baso. Be. Are, tumoy. Are. Uy, nahin mo. Kamu tabangan. Kamu. Raganay. Raganay. Abi bang. Ha? Basta kan minatigo mo. Nagande. Nagag na ponpon. Aman ka na, Ernesto. Ang baso. Mama. Aman, baso. Baso ba dia Aman. Hasta akong upaw. Ang daog yapon. Ngate